Hi everyone, and it's Lilette again. And today's video it's all about flowers. Okay, you know what? Na-challenge ko. Na-challenge ko. Naibog ka. Naibog ba ang right term? Kay sa Pinas manggod, ang mga tao bisag di lang siguro sa Pinas pero ay halos tanan nga mga tao puro na mga bulak ang mga gipang post sa Facebook na puno na. Number one na diha ang akong manghod. Shout out Jessica Day. Puro nagyud bulak imo ang gipang post sa Facebook. Puno na kaayo diha. So, sige. Kay sige raman magpang post dihag bulak. So, hinambog sad ko sa ako ang mga bulak. Diyos, hinambog ko sa akong mga bulak. Representing ang mga bulak nga gikan pas 2011 nga nakasurvive hangtod karon 2020. So, hala grabe oy 2011, 2020. Nabugo ang kumat. Uy, 9 years na. 9 years na siya, pero nabuhi pa siya. Oh, diba? So, na siya forever, no? Ang ako mga bulak na ay forever kay oh, wapay saad o surrender ba og dili. Pero, dili na ta magdugay kay nagulat na ako mga bulak. Okay. Pakita na ako. Makatawa ko kalaki. Okay. Mauni ako mga bulak. Makaulo ka ay nagpa-e-book sa mga bulak. Bitaw. I have 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka orchids. Oh, 6 ka orchids. Latawon kaluoy pa sa mga bulak oy. 2011 pa ni pagpalit na mo aning balay. Palit ko aning mga bulak. Tawo naka-survive siya kay mahal kay ang bulak good. Kaluoy. Pero salamat sa Ginoo kay na kaning isa. Sige lang na siya mamulak na siya. Sige siya ginana. Kaning isa. Tawon oy. Kining isa ni barag na ning isa tanaw mga gamot tawon kay sa Pilipinas panindutan magyud nya diri kay naara tawon naara diri sa sulod sa balay. So talagsara jud mainitan. Inig summer. So ni barag na siya pero naka-survive siya ha. Ning hawid pa siya nini. Buhi pa siya bisag nagbarag na siya. Buhi pa siya, guys. So, papasar paghapon siya. Unsa imong ikaingon Jessica Day? Na akong manghod nga grabe na kay siya sa mga flowers pero tungod sa kaibog niya wa ampod mga palit so mag-post na natin sa Facebook nga itong mga kaibog. Okay. Ang ikatulo na kong orchids tanawa pasimple-simple na siya pero namulak na po na siya. Nawa hala lalo man day kayo ni naman siya din nabutang diri sa kuan. Na siya nabutang diri dapat na ana na siya dapat na ana na siya. No. Para makita siya. May solusyon ana patungan na siya kuan. Patungan siya ana. Na. Ka-survive gyapon siya. Take note ha. Muna ikatulong orchids. Buhi ra gud siya, guys. Kuan eh. Kanang satisfy na kayo kuan yung mga orchids nako. Wala na ko nag-desire og katong mga nindot jud kay mga bulak. Ang ikaupat representing may ikaupat nga orchids. Hala Ginoo ko nabahirig naman niya unsa man ni siya.
Nanggawas na yung mga gamot na pero buhi lang gyapon na siya ha. Buhi ng kamot siya mga mabuhi siya. Oh, nanalingsing na siya ha. Nanalingsing siya din ha. Tanawa ha. Di ba? Mabuhi jud. Mabuhi ra jud. Tawon kaluoy sa mga mulak. Agoy ang ikalima. Oh. Tanawang ikalima oh. Na painain-ana lang siya pero mamulakay na pud siya. Oh, di ba? Asa ka ana ha? Og ang pang-last, ikaunom nga orchids nako. Tanawa puro na mamulak siya. Tawon. Kasurvive mo ha kay ayaw dyan magpapatay-patay kay wala na ko ikapalit kong bag-o. Tanawa green pa kayong dahon. So mauto siya unom ko orchids. Unom ko orchids from 2011 to 2020. Ha? And manghinaot ko nga mulungtad pa rin sila mga orchids nako. And next is duha ra man jud ang kaklase akong tanom no. Number 1 is orchids, ang ikaduha is ang very famous nga tambal sa mga ulat-ulat ug unsa pa ni siya unsay kuan ani kanang benefits ani daghan ni siya benefits. Magkuan pa ko mag-search pa ko sa kuan i-google pa nako kung say mga benefits ani. Tambal siya sa mad no. Yay, representing. What's this? Aloe vera dai. Aloe vera. Tanawa ha. Aloe vera. 1. Nanagha na siya gamay lang. Ang nakanindot ani nga tanom kay kung pwede pa lang niibaligya no kay daghan kay kuan. Naghan gid siya, nanambok siya. Gamay ra ni. Salamat sa naghatag nako ani. Shout out Kuya Michael Dolay. Itagaan ko niya og shout out. May agaw. Dai Mary Ann Larsen kay gitagaan po ko niya so nanaghan na gyud akong kuan excuse me, bulgar. Ni yellow siya. Andaira, makasurvive na siya. Og tanawa nanaghan gud siya. Pila na? 1, 2, 3. And the last one. Tanawa upat. Diba? Upat ka. Kung sa tuwa pa mo si tira, unsa na tawag ana din ha. So, maura jud taon to ako ikapanghinambog ng mga bulak kay tawon duha ra jud ka klaseng bulak pero I don't know. Kinahanglan mo survive gid sila kay wala nagdaginot jud ko. Kung dili maka-survive dili na jud ko mo palit wala na po ko ikapalit. So stay put lang din ha. So sa akong mga shout out kay Alteo akong pagumangkon doy. Ako 11 years old pa siya pero grabe nagsige na siya pananom. Hasta siya na natakdan na jud sa mga bulak-bulak pero shout out sa mga nag-enjoy na sa mga bulak-bulak sa ang mga flowers sa Pilipinas. Pawala daw sa stress, enjoy lang mo din ha kay mas okay pa ng bulak kaysa bisyo, di ba? So mura to no. So regards sinaot ko ang akong mga bulak. Magpadayon sa pagpamulak. Magpadayon sa pagpamulak o managhan pa mo. So God bless everyone and thank you for watching. Please don't forget to subscribe.
And bye. God bless.